guys, muna ni ang agianan padong sa Taytay Hills. Dili siya sementado. Ay mo pag-expect nga lamig daan diri Pero siguro pohon murag ma-cemented na siguro ni. But the best jud mo anhe kung namoy mga sakyanan is kanang ayaw mo arig 101 niya magdamog sakyanan nalubong gyud yung sakyanan diri Oh no. So kung magmotor mo then uwan okay ra gyud kaayo pero ang sakyanan lisod jud ay lata man kaayo. So makita nato dito to babaw ato ato ang bukid mo na siguro to ang Taytay Hills. Di ko sure. First time pa po ni. Okay. Okay, kuan lang tamog sa ka kuan ang agianan. Nindot ba or dili? Hinay-hinay gyud. Always good mag-amping. Makita na to. Maning makita sa itong bukid to. I think mauguro tong Taytay Hills. Kaya na may mga cottage dito nga side dito. Asa man? Tapo day mga kuan dito My God, excited na ko para excited ako makakita clouds. Nasi ako clouds sa pagkuno. May fish band. May fish band. Tignan guro na gisda dari Good. See, kung muuan dyan, lubong yung inyong kuwan dari yung ligid sa inyong motor. Tuwag mo kani. Parang dito sa Taytay. Abot kami. Mura may gipalayas. Tapay isa. Kalderin. Mura may gipalayas karon. My God. Sol po di ay ne. Dire nag-park lang ta mismo sa kayanan dia. Kaya naman si tatay. Yan ako na sila payag or magpa-reserve kuno daan kung mo anhi og Taytay Hills. Yeah, nami little tour guide sa mga guide. My God, wa kay banak kun dire lang. Tara, among guide. Wag pa may glabong para makadto mi sa babaw. Sige tago ang badakon lang. Diyan lagi mo diri dai. Ba. Inyawa di mo makakitaghas. Oh my God. Oh no. Ayaw saan raman ninyo. Wato mo. Awa. Na tilel so ligid-ligid karon. Na. Tuwad sa lang ha. Parang lamay ito din yung daan lang. Wala sa mga na di ay. Doon sa Manila, kaniang sa Manila, tubig? Tubig para babaw. Dugay ra na inyong payag-payag na hima. Masig na ay bitin adto. Doon ra pagkuan, laing payag. Inyo hatong yuta dito or dili?
Ang sapa. Murag namatay ning sapa ah. Ani daghang tubig sa una no? Namatay ang sapa diri ah. Asa mo anhar mo tigkuha ang tubig? Oh. Bigat gihuwi na ko. Daghan na lagi. Oh. Adlaw. Wala lang kayo na Gini saktong pang exercise. Nagko ito na bagtak. Sa mga mahiligog bukid, sakto kayo ni pang hike-hike. Ha? Ang tatalala. Ay, hindi dalim. As in. Kapag gapon. Oh, nako. Amin dyan. Wala vlog sa ko. Okay ba? Nakakilong ay. Malagan lagi. Mura man yung pareha itong gigirahan. Din ako. Karon pa ka naka-guide. Katulo naka-guide dire. Aniga pa di agi. Ha? Na di baligya po dato watermelon. Asa man daghag. Wala ag dire karon oy ni agi. Pero camping lang. Di pwede ra lagi dili pag-abang og lagkaw. Ya mag-tent ra. Pero mas okay dyan, may kada. Abi man ako kuan ka nga. Abi na ako has. Angat na lang. Kasi panganan nilang. Kugun. Okay, mama dia matanda mo. Mana yung payag lang? Oh. Kuan sa tadaraan mo. Anong sa tadara? Ito na lang. Layo pa dyan. Angkot sa milang ha. Taraman lang. Ito ano na. Nanan, nuksok na may diris kag kugunan. Bayat, kus gabayat. Curi ko be. Picture ko ari. Bye.
what the extra t-shirt na may t-shirt. Yan na. Picture ka? Ano mong little tour guide. Hi sa akong vlog lang. Hindi. Hi sa hi. Whoop. Whoop. Una dito. Wala, nagtinagtunay na. Atong tour guide may paunahan. Buwa kong lugit. Ito nang... Uy, ito nang lugit. Ala! Ano yung nasa yung lugit? Dili ako kay katul ka da! Katul da! Ay, lapin mo tag. Ang babae mga bayot. Japon, simuli ang padon. Wala ka da! Ay! Ako ah! Ako, kanang ibot akong balibo. Ako na marog. Tulo eh. Tarasa. Sinapa. Kano si Ate Lilia? Ate, indara picture ni mo, oy. Mo naratati oy kay kapoy kayo te. Good. Lala. Okay. Kira? Dapat? Sabay na latalay. Asar mo itong bata.